Sinag Pilipinas gikatakdang makigtigi sa Indonesia karong gabi alang sa final sa men's basketball sa Southeast Asia Games sa Singapore. Sa duwa kagahapon sa Pilipinas sa Batok, Thailand, nakabintaha pa ang Thailand sa 14 ka turnover sa Pilipinas sa unang duha ka quarters sa duwa. Ang score 43-33. Apan sa third quarter sila si De La Salle University point guard Almon Vasotros ug National University big man Troy Rosario mibitad sa Sinag Pilipinas. Si Vasotros mipagawas og upat ka 3-point shots, 18 points, samtang si Rosario mibuhi og 27 points og 12 rebounds. Ang score sa third quarter 59-56. Sa nahibiling 20 ka segundo sa final quarter, si Kiefer Ravina, ang team captain sa Sinag Pilipinas, mihatag og 3 points aron bitaron ang team ug ang score 79-75. Ang San Beda College point guard nga si Baser Amer mibanat sab og usa sa iyang duha ka mga free throws aron makaabante ang Pilipinas 80-75. Ang Sinag Pilipinas gikatakdang makigtigi sa Indonesia alang sa final sa men's basketball karong alas 8 sa gabi.